Gipasalig sa Barangay 21-C Piapi Boulevard, Davao City nga makapatukod og balik sa ilang balay sa susamang lugar ang mga residenteng nasunugan niadtong Oktubre 2 ning tuiga. Sumala sa barangay, gimanduan na sa lokal nga gobyerno ang mga hingtungdan nga ahensya nga mag-inspeksyon sa lugar ay hatukuran og balik og balay aron masiguro ang kaluwasan sa mga residente. Sa opisyal nga assessment of validation, 272 ka pamilya kung 670 ka mga individual ang nawadan og Pinoy-anan nga temporaryong nagtinir sa gym sa barangay. 179 ka mga balay ang nasunog. Ang ingon sa City Mayor's Office, pa-inspection daw nila sa City Planning, City Engineer's Office, Bureau of Fire o City Housing. Kay ang gusto daw ni Mayor nga mobalik sila dito nga ang mulungtyo nga masipti gyud sila. Gawa sa pagsiguro nga luwas ng katukuran og balik og balay ang lugar, girekomenda sab nga palapdan ang piot nga dalan sa lugar aron daling makaresponde o galing adunay emergency. Kahinumduman nga dili kini ang unang higayon nga nasunugan ang Barangay 21-C Piapi Boulevard kay niadtong tuig 2023 aduna say sunog sa lugar. Ang rekomendasyon sa City Engineer's Office, ningon sila nga murag gamay na daw kay kalsada, padakan daw na ito gamay kay para di daw ang entrance o ang katong area sa nasunugan nga kalsada nga mapadaka kay kung aduna pa yung mga panghitabo nga sunog simbako, makaresponde po daw sila dayon ang kapibiruan. Gipaningkamutan sa barangay nga maplastar gyud dayon ang mga residente nga apektado sa sunog. Hilabi na nga nagdasok sila sa gym. Mubalik na gyud sila dito gyud sa ilang panimalay kay ang akong gikakuha ng safety pod nila diri ba. Namon tanan diri kay simpre basig moabot ang panahon kay dili ba safety ng katugan siminto niya trapa lang ni piskayo nga magulat kagabihon mo sulod pag yun. So labi na sa mga bata basig magkasakit basulain na pug problema atong atubangon. Natunulan na og daghang hinabang ang mga apektado. Ang plano gyud sa barangay mo gimitingan ang duration na mo is 15 days lang gyud para mabalik na po ang normal nila, mabalik na po ang operasyon sa barangay. Naglaom ang mga apektadong residente nga makabalik na unta dayon sila og tukod sa ilang balay aron makalingkawas sa ilang kasamtangang sitwasyon sa gym. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.